Ug ako, proud kayo ko nga Bisaya ko. Kay kaming mga Bisaya, kabalo mi mo adjust. Adjust. Hello, what's up mga kabargains? And this is my voice when I speak English. What's up guys? And it's boy Bargain again. At ito ang boses ko pag ako'y nagtatagalog. Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi nahirapan jud ako sa tumang kalisod. Ug ingani akong tingog kung ako magbinisaya. Okay? Wa mo gabay. Atay. One time, na foreigner nga nasaag diri nga syempre Bisaya man ta. Ako siyang gi-entertain. Kabalo malagita mo adjust. So kabalo malagita mo adjust. So I speak English too. Ana Amerikano, hey man, is this your land? Ana sad ko nga siyempre Bisaya lagi. Kamaw ta mo English pod. Namtay tinaguan. Ana po ko nga, oh, that land, those land, and this land, and all the land you see in your eyes are not mine. Ano nga yung Amerikano na ko nga, are you kidding me? Ano ko nga, I'm not kidding. I'm adult. Hey man, from where are you? Ano siya, from Thomas Opos. Come up time. Nung papaga ko sa akong nao, ni-grab opportunity na ko. Niana ko nga, hey Joe, can you give me a job? Ano siya nga, sure. Payan ako. Di pa, siyempre, kato tagawas, katarbaho pa ta. Diba? Anak ko dahil yun nga. Anak siya nga, what do you want? What job do you want? Left, right? Anak ko na, oh, that's too much. Only one job, Joe. Anak siya sa pikas. Anak siya dire. Anak siya na ako nga, keep steady. Ug sa dihang black eye yung gihatag nako. Okay naman. Okay ra, kalimutan lang to nako. Di pala lang ba kay Bisaya man kita. Kabaw mo adjust. Ako na lang giutong. Ug kaming mga taga Bisayas, ug mo na mi sa Luzon. Siyempre, Bisaya kami, kamao malagi mi mo adjust. So adjust na po, di ba? Kasayop-sayop nga ni mi. Usahay gani nga imbis kay kami ni palit, kami na nang ingog magkano. Pero sa lang, naningkamot man lagi mi kay maka-adjust lang ba. One time, na taga Luzon, nagbakasyon dire sa Visayas. So pag abot nila dire, naningkamot na pud mi Tagalog. Nag-adjust na pud mi. Bisag naa na mi dire sa among mismong lugar, sige lang, kami gapoy mga Tagalog para magasinabot ha. So pagbalik na sa Luzon, pinana pa. Grabe, ang saya namin. Iba din ang experience. Nalibang talaga kami dyan sa Visayas. Nalibang talaga kami dyan sa Visayas. Grabe. Nalibang. Nalibang mo diri sa Visayas. Pag umanyog libang, yung anak pa mo nga, grabe, ang saya. Iba din ang experience. Pag gawin mga buot, ganyan good. Yan yung Visayas. Para malibang. Kasi pagtuon nyo diri sa Visayas. CR? Kay inyong gikalibangan? Gusto mo tisyo? Wala ba'y uso tisyo dere? Dahon ra? O kami mga nasluson. Nya malibang me. Malipay mo. Malibang ta! Babae, yung pa doon nga. Ang saya para sa Luzon. Nalibang kami doon. Pinaana pa. Grabe.
Ang sakit pala mga gat ng langgam sa inyo. Tapos, ang kati pa sa paa. Langgam! Mamaak! Huwag ka ba eh? Ha? FYI, for your information, ang langgam nila sa amua, dili mamaak. Mahadlo ko maganig doulon. Pag ako napikon sa inyo, malapit na akong nasuko. Kunya mamaak ni noon. Sada. Unsa ako pagpaak sa inyong tiil sa ang langgam? Yang langgam na mo dire, mulupad man. Sumo, mulupad. Mutog na yung tiil para mo paak ra. Mapakita nyo na. Saan siya ito na? Papalita mi. So, okay na to. Bisaya mo kita. Kamaw mo adjust. Kita mo mo adjust. Sige na. Agkasungot kay dapat sila pahabol. Kung sila wala ko na dawat. Pinaana pa. Promise. Babalik kami dyan. Mamalik mo? Sige. Alin mo. Kalipang nga. Tanan yung mga naong. Huwag mga buotong atay. So proud ko nga Bisaya ko. Kay kabalo mi mo adjust. Proud to be Bisaya.